Ay mga bay, mayang hapon. Kasi mo ko gamay yung video. Labot lang na ako gikan sa trabaho. Gutom. Mayaya kong di luto manok. Wala na na yung panihapon. Jadi ako rice. Pagkahuman. Jadi ako supla. O lungkol. So, mo ni itong paniod to nga dalang panihapon. Paniod to nga dalang panihapon. So aning tanawon niya inig human. Ay mga bay, naluto. Naluto na akong giluto. So mga na ta. Oh. Yan na ako naghihukad. Oh. Mao ni siya. Oh. Ano ni? Oh. Ano ni akong luto? Manok, tatas, oral bida. Oh, lungkol. Chicken, carrots. Yeah. Yapod. Oh. Nako na rice. May nga mas Brian special no imuha para rice ka pa. Saman nga mo manito na dak aning rice. Kaon kita rice. So tara mga una ta. Bye-bye. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ha. Og subscribe. Hi. Bye.